Gipangkarga sa mga sakop sa Naval Forces Western Mindanao, Office of Civil Defense 9 Zamboanga Peninsula ug Department of Social Welfare and Development Field Office 9 ngadto sa BRP Ivatan nga barko sa Navy kagahapong adlaw Domingo, Setyembre 10. Ang kapin usa ka libo nga family food packs ug 2,774 ka mga non-food items sama sa family kits, sleeping kits, hygiene kits ug mga modular tent aron madala ug mahatod dayon ang mga relief assistance alang sa mga pamilyang apektado sa dakong sunog sa munisipalidad sa Bungaw sa probinsya sa Tawi-Tawi nga nahitabo pasado alauna sa hapon nitong Setyembre 7 ning tuiga. Base sa Dromic report sa DSWD-9, ana sa 201 ka mga pamilya kun 1,050 ka mga individual ang apektado sa sunog. Kaganihang buntag, Setyembre 11, miabot na sa Tawi-Tawi ang barko sa Navy. Nagkinabangay ang mga pulis, Philippine Coast Guard ug uban pang law enforcement agencies sa pagdiskarga sa mga kinarton ug binaldi nga relief assistance gikan sa barko. Gipangbalhin og karga ngadto sa military truck ang mga hinabang. Pinaspasay ang mga otoridad aron mahatod dayon ang relief assistance sa mga nasunugang pamilya sa munisipalidad sa Bungaw nga nanginanglan niini. Padayon ang pagigalayon sa DSWD Field Office 9 sa lokal nga gobyerno sa Bungaw subay sa mando ni DSWD Secretary Rex Gatchalian aron mahaturan og hinanaling hinabang ang mga biktima sa kalamidad sama sa sunog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.